translate sa word nga Dios gikan sa Elohim. God. Kung imong tan-aw niyang etymology erroneous pero niara Okay. to sa ngalan sama. Time. Ayaw lagi singgit-singgit di ba erroneous kay di ni ako Sige. O nya kay ako may gagunit sa microphone. Nalang ko'y duha ka pangutana. Nya kay ang musunod pangutana, Father Darwin. Ayaw. Si Father. Si Father, si Brad Paul. Sige. Kay gamiton. Katong tagalungsod, pwede mo mo dong are mangutana ni 20 ha. Pwede. Pwede sad mo na mo higayunan mo pamahayag. Sige. Sige, ako may gagunit. Duha sige. ka pangutana lay ako Sunod si Father Darwin. Okay. Imo man tong giingon. Okay. Nimo pa ang Bible nga translation nga imong gigamit kanang maayong balita sayop kay ang Yahweh giilisan na og Ginoo murag mao to akong nasabtan. Sige. Kini sila gagama man og Biblia nag-translate nya may correction ka nga sayop nanabay imong ginama Brother Bahinte nga aron po ta mo ingon mo to mo believe po ta nimo nga sakto na gyud ka sige tubaga Ang pangutana wala sa isyo. Ayaw pangutana sa ako Nagka-presenter ko sa gisulti sa mga referensya. Ayaw ko pangutana sa ako Ang pangutana mali, diligid ang ngayon to bagonlan. Usba na dyan. Sige. Insakto Di ba kung kay gabot-bot, magugag ingog sayop ni. Ay, ako rin panahon Gabot-bot, magagsayop ni, dili ni mao. Yawa man day po kay imong ginama. Sige, ari ko sunod. Sige. Ayaw pangutana ka ni Ay, mga komentaryo pangutana. lagi na mabito ni pahayag kay. Okay, sunod. Nimo pa sayop ang Lord. May gamit. Erroneous. Na ba? Naa ba kay standard reference karon mahatag og imo-imo rane. Ang Lord nga translation erroneous sayop. Tagay ko og standard reference. Sige, tagay ko. Kana duha ra. Litra por litra sa sound sa akong referensya wala ingna nga ang Lord sayop. Substitute. Imo-imo ra lagi. Ay, di basa na ako sa Colors. Colors Encyclopedia. Substitute ang Lord. Tungod kay substitute ang Lord. Unya moingon ang Isaiah 42:8. Anay Yahweh Hoshimi, that is my name. Na my name man niya ang Lord na substitute man. That's why ang Lord erroneous. Mao nang ni term kog erroneous kay substitute ra siya diha ko nalukad. Sige. Sige, Salamat. sige dagan na. Di, wala. Si Father na may mosunod. Duha na may isaan. Father Darwin, ikaw na pa yung mga tanah. Mayong gabi, Mayong gabi. Pastor, founder Bainting. Ayaw lang ko founder lagi. Lain na pong sayop nimo. Sayop to. Yan na, mura. Nagkaroon. Sige ka kasayop ron. Adik, mangutan ako. Sige, Father. Nakasayop pa usa. Matod pa ni Bainting, nadungog ba ninyo nga ang Lord sayop o erroneous. Pero, sa iyang gibasa, dili day erroneous, substitute. Kini bang substitute Bainting, synonymous ba ni sa erroneous? Yes or no? Dili synonymous ang substitute. Pero, ang pagkabutang, tungod kay naaman sa ipag-claim nga this is my name, did tumigawas ang erroneous. Nga naman, iyan ang gi-claim sa imong version, imbes sa Hebrew nga ane, Yahweh Hoshimi, Shimi means my name. Kaya ang gisok-sok niya, substitute, sinok-sok ra, mahulog i-insert ra. Mao na nakapa-erroneous. Ang gigamit po na kung erroneous gani ang sa Jehovah. Lalaray-laray to sa Jehovah. Na mali po imong pangutana kay imong gibinignit ang Jehovah og Lord. Wa ko magbasag referensya nga ang Lord erroneous sa Jehovah ra. Pag ingon nako nga ang Lord erroneous after knowing the fact, number 1, didto sa Hebrew ingon siya, this is my name. Ingon siya, ho, shime, this is my name. Pero pagbutang sa imo ha Lord, dili man ayang name. Sumugulag, nurag na makak ang langit nga man apan dili. Ang translator mo gabinuang. That's why ang Catholic Church, even kamo, nag-translate mo sa Bible nga Lord Otropod, ang inyong magisterium na magkadimaw. Kani pa lang sa ngalan pasamahan. Kung maghisgot ko niya Diyos, God, mga Isos, dinhon mo makita nga nangaguba ang mga Bible translations. Okay. Sunod, pangutana. Kay imo man yung gipamatud-an nga erroneous, sino ba tag-ingog Ginoo no? Lord, no? Laban Sunod ka. Ayaw saksapaw lagi, wala ba ko masapaw nimo ha? Wala ba yung Ay, sapaw, makasuot sa Bainting. langit Ayaw sapaw, ayaw nga sapaw. mananapaw, no? So sunod pangutana pinangga nga inting. Kay Alaga na inti sayop na po. Duhanay mo sayop ba? Ismael, Taghanag sayop ni Moronoy. Okay. Sige, tigag ka sayo. Inting, no. Okay. Ay, kuan lagi. Sige. Kuha sa ting microphone be. Unya ra ko correction ni. Ayaw, sagsapaw. Sige. Imong panahon ra, Bainting. Agresibo jud ning manok ka ba na. Relax ra, no. Kay di ta masabtan kung magsapaw-sapaw ta, di ba?
Ganina bitaw ako mo sapaw nimo kay para makakuha ko sa imong point. So ano mo pagkakuha sa akong point mo sapaw ka nako, di ba? Una ako pangutana, mayo kini siya mangutanan nako. Father Darwin, naa ba gitudlo bas mga apostoles? Karon pangutana, gitudlo bas mga apostoles? Nya kining term Lord sayop. Eronyos, yes or no? Tubag. Walay mabasa. Wala sila magingon. Wala lagi kanagong way mabasa. Sama gawe. Ah, Very good. okay. Basta, qualification. Ang mga apostoles, ang ilang language, mga Hebrew na mga Israelita. So sa ilang writing, kami nag-ila. Sama sa Matthew 4, kitintal ang atong manlulos Yeshua. Di ba? Ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Mali na pod. Dito sa Hebrew Bible, sa New Testament, Yahweh Elohim ang nakabutang, referring to the person of the Father, not to the Son. Ngayon dahil mga born again, tanawa, si Kristo diha, Dios, dito tayo tintala ang Ginoo nga imong Dios. Di mo na refer sa Son, refer man na sa Father, kaya nakatitragramaton man na, tungod sa mali nga translation, maunang magkadimao ang mga nakagubat karon ang mga debate because of wrong translation. So, mana, ang pagkawala sila mag-ingon, nagsunod ra sila sa Hebrew. Di na sila kinanglan ningon nga sayop ang Lord tungod kay nagsunod raman sila sa Hebrew. Ang tibuok kasulatan gisulat aron pagtudlo, natudloan man sila. Yahweh ang ilang gigamit. Salamat. Nadungog ninyo ha. Ay sapaw dia ha. Nadungog ninyo. Unsa inyong nadungog? Ang mga apostoles wa magtudlo. Kasayop ang Ginoo. Ang term Lord o Ginoo. Pangutana karon, kinsay unang nagtudlo nga ang Ginoo nga term sayop? Daghan. Daghan. Sa ako lang gibasa, ay sa pa. Daghan usa sa akong gibasa ang colors. Kinsa. Sa colors, nagpasabot nga ang colors, di lang litra por litra. Pag ingon sa colors nga ang Lord substitute, pak igo ka na. Because kung imong ibutang sa Isaiah 42:8, ang Lord mo ingon man imong version, I am the Lord, that is my name. So dito nagtudlo na nga ang migamit ana dili na mao. Og daghan kayo sa mga bisan sa Catholic Church. So mao na. So mo nang punto nako daghan. Okay. Daghan kay mga tao mingon substitute na. Diha sa punto nga substitute wala na mugawas na diha nga mali. Bisan ikaw kamao ka mo ingon ang nagmali na kay Next substitute. question. Bro, ang ikatulo na kong question, natubag? Wa. Nangutan ako kinsa, wa ko mangingog unsang libro ha. Dai, kaya sa. Ningon siya daghan. Brad, di man ni mag-father. Daghan. Nga wa jud mo mention bisag usa. Di lang ko mayog sayop na basig wa siya ka paminaw nako. Ang pangutana karon, ikatulo ra jud ni pangutana. Di ba? Ikatulo ra ni pangutana. Ako lang gibalik kay wa niya tubaga kinsa. Ngayon siya, naa diri sa Colliers, wa po ni substitute may term. Iya man giangkon nga ang substitute dili sinonimo sa eronyos. Naminaw mo nakaron kay daghan man. Ang akong pangutana, kinsa ang una nga miingon nga sayop ang term nga Lord? Kay kung wa kay isulti, therefore we conclude nga kinsay unang ningon nga sayop ang Lord? Si Pastor Ismael Bayinting. Muna akong pangutana. Bahala na sa itubag niya. Gitubag na kanako kaganiha nga ang colors niya. Inyong sulti ang libro. Wala ba di ay author ana? Kila may author ana kanding? Ay sa naa dito sa ubos sa abi nimo kung basahon nimo. Ikaw kay balo na nga kada topic sa encyclopedia naa sa ubos ang contributor na sulat. Di na og na pa lang ang ay sa pa. Og nada pa lang nako ang file jud na colors dito sa ubos na kabutang. Mo na imong sabton. Dili na lang ingon na mabasa. It is understood. For example, Christmas. Pag-abot sa ubos na dito ang contributor kinsa maoy nagsulti sa maong writings. In the same manner, pag ingon na kog colors, usa lang ni sa mga ngalan. Okay. So, usa lang na sa mga ngalan. Okay. So, mali ang Lord kay substitute o kay substitute siya pag ingon na kog dili sa synonymous but on the other usages Okay. as understood mamuguba na ang imong pangutana. Sige. Basta ang Catholic Church wa na pod mamao. Salamat, Bayinting. Ngalan sa man pulihan rag Lord. Bayinting, naay na po yung Sige. sunod pangutana nimo. Nya. Sige. Dada to sunod ha, gimo mga kopya libro. Si Brad Paul na po yung sunod pangutana. Ganiya pito man to. Bawal lang kag pila imong ihata kani. Sige, bisag pila. Mr. Bahinting, I hope
tagaan ko nimo og pito ka pangutana para patas data karong gabi na. Okay ba? Okay. Sige, bunal. Partikular gyud ka sa Hebro. Naaman ta gitawag Hebro alphabet. Naapo ta gitawag English alphabet. Kanang Yahweh. Unsa man na nga alpabeto? Hebro o English tubag? Pag. English na. Sa writing. Asa pa? Isang sapaw. Pero kung Hebrew basahon, ang litra Yod He Waw He, pronounce man gyapon nga Yahweh, transliteration ra. Kung ang imong pangutana, ang nakabutang YHWH, English. Pero kung ang paglitok niya, dito kuha sa Hebrew, nga ang Yod He Waw He, pronounce as Yahweh, Hebrew. So salamat Mr. Bahinting nga miangkon ka nga kanang Yahweh di ay di na Hebrew English ay na kay wala may YHWH nga alpabeto nga Hebrew kanang YHWH alpabeto man ang English. Sunod nga pangutana, gibutangan man ang divine tetragrammaton nga puro konsonante o vowel letters. Pangutana Mr. Bahinting, kinsa may nagbutang-butang diha sa English nga konsonante nga YHWH og vowel letters. Pangutana ha, kinsa may nagbutang-butang diha og vowel letters nga A og A nga nahimong Yahweh, kanus aniya gibutang og unsang librohan nimo makutlo ang tubag sa maong pangutana. Okay, tubag. Okay. Katong ganihang una ako sa tong limpyohon. Nga matod pa niya ang Yahweh, nato nako Yahweh English kay ang iyang ginamen ang YHWH man. Pero akong giingnan siya, di mapud niya i-appeal og sulti kay parang malimbungan ang naminaw. Ako man giingon nga kung sa Hebrew, Yod He Waw He, pronounce Yahweh Hebrew. Kaya nga duha ang tubag. Pero dili man niya i-appeal kaya malipat ang naminaw. Ang YHWH English. Pero pag mulitok kag Yahweh, mag-derive ka sa English, sa Hebrew spelling, tuwa dito Yod He Waw He sa konsonantal nga pagkabasa. So, katong imuhang pangutana mahitungod sa kinsay kabutang ingon ani. Kutob sa nakamao mo basa og Hebrew, makabutang ka og vowel. Bisan gani ako, pwede. Basta magpabilin ang pronunciation Yahweh. Mabutangan nimo siya vowel tungod kay to make it same pronunciation of the Hebrew tetragrammaton Yahweh. So anyone can put that nga mahimo siyang Yahweh kung tamao ka mubasa og Hebrew. Mao na, daghan. Objection, wala gyud matubag ang pangutana no? Kinsa ba nga tawo ang unang nagbutang anang vowel letters kay kanang A og A English alphabet na. Oh, kinsa, kay walay A og A sa Hebrew alphabet. Even ang YHWH dili na Hebrew. So ang pangutana tubaga, kinsa man ang unang nagbutang og English nga vowel letters diha sa English nga YHWH nga nabasang Yahweh. So meaning English na din na Hebrew ha. Kinsa ang unang nagbutang ni ana kanus aniya gibutang nga nabasa nga in English nga Yahweh og unsang libro ha. Ang tubag anang pangutana. Palili ako unsang librohan tubag. Okay. Tubagan. Muli tayo ni karon Ay, tubag. naa kay Mutubag ko. Ang Catholic Encyclopedia nagsuwat siya og Yahweh. Ang contributor ato usa sa nagtudlo nga butangan sa vowel nga A og E. Sa natubag. Ang gibasa nako nga Encyclopedia Britannica og Kinsa? sa ba? Kinsa, ha? Ang contributor Alright. ani makaminaw ba? Ang contributor ani tao na. kinsa lagi? Naalagi sa ubos Ay, akong akong tubag person man. Olat paminaw sa. Ay akong tubaga sa di nako Paminaw sa- gipangutana. paminaw. Akong pangutana kinsa Paminaw sa- kanus og asa lagi tong libro nimo? Inalamanteng, Imo di sa naman na- kakatubag ron, gibubuot og ingon, libro. Okay, paminaw sa tubag. Kakatubag karon ana. Sa dihang mibasa ko, paminaw ha? Sa dihang mibasa ko sa Encyclopedia Americana, kahibalo jud ka nga sa ubos ana naa dito ang ngalan sa contributor. Unsa ka volume? Akong gibasa ka. Be, pabasahan ko ako ibasa be. Kaya Asa para sa paminaw? madiskubrihan. Okay. Eh. Sige, okay. Ang kulang sa langgo. Basa ha. May kisang tawhan nang unang nagbutang kanus
Sige. Paminaw sa punto na. Mo gani mo bitaw pangutanan Paminaw ako. sa punto. O sabi basahon ako ni mga tubag sa Ano ako madali pangutanan. ta bainteng ang Okay. kuna. Alam mo ayon na si Likoy sa tubag. Kaya, sa, Oh, tabagan ta kay bro nakadipo-dipo naman ka. Dara. Ay, sabi. Ako'y basa. Kung kinsa nga tao kanus ang nagibutang nga nabasa dayon nga English nga Yahweh. Kay puro ra ba na English ang imong alphabet? Ang imong konsonante English, ang imong vowels English, tos ingong ka Hebro. Okay. Okay. Yan lang. Ada Sa tawhan na. Asa pa. Encyclopedia Judaica, Volume 7, page 670, 1971 edition. Again, the true pronunciation of the name YHWH was never lost. Several early Greek writers of the Christian Church testify that the name was pronounced Yahweh. Lagi. Ay, sasapaw. Nagtubag ko. Pag muingon siya as pronounced Yahweh, musugot kag sa dili na ay vowel na. Kung ari ka sa English. Kanang gisulti several daghan na. Di na kinahanglan mag-mention tago sa kangalan. Perting daghan na. Several Greek writers. O kung atong tanawon, for example, Kinsa lagi? Isa pa. Kana- Jerusalem Bible. Moderators- Ang Jerusalem Bible nagbutang og Yahweh. So ang translator ato. Moderator Usa sila. time ta, Bad Paul. Kana bainteng mo It ka. is understood. Wala nimo makuha ang akong tubag. Bainteng dili man sa kakamakahatag. Kina lang sa ngawa. Giinan ta kag daghan. Ngano mo iyon makuha? Basahon ako kayang Di kay exam. nangayo man ko sa encyclopedia Wala no. ko pa The true pronunciation of the name YHWH was never lost. Several early Greek writers of the Christian Church testify that the name was pronounced Yahweh. Sawa pa ni gi-pronounce nga Yahweh, kinsa lagi nagbutang ining bawel. vowel letters nga English alphabet A og A og YHWH nga English alphabet gihapon nabasa ang English nga Yahweh di gyud na Hebro ha ayo gyud meg atika ka Hebro na kay nitubag na ka English sa tanan English ang tanang alphabet consonant English ang tanang vowels therefore English ang pagkabasa kinsa lagi Ala to ba kayo? kinsa laging tawhana ang nagbutang anang konsonante nga YHWH og vowel letters nga English kanos kay wala gyud diri sa imong gikot Duha pa. ang tubag sa pangutana. Next Tubag ka quiz- na lang gud nga next wa na ko lang kahibalo siguro barkol kay mo next ko. Gitubag na kanako. Sa gisulti sa mga encyclopedia, wa lang maingon nga siya una. Wala mag-ingon nga siya una. Pag ingon nga daghan, it is understood nga kadtong contributor adto usa sa nag-ingon. Ni example magani ko nimo sa Jerusalem Bible, napagay Catholic translation nga Biblia sa Kristiyanong Proceed ko sa pangutana kay wa man gyud niya Proceed ka lang, proceed ka ka lang. mapuga. Okay, sulod pangutana. Proceed na lang. Sunod pangutana Di, basta ingon ka daghan. din, nga It is Greek. understood. Assignment. Gayon ka din nga Greek. Kahibalo ba ka unsay alphabet nga Grego? Ilitok daw ng alphabet Grego from alpha to omega. Og Di- naabay YHWH diha. Ang point nga gitudlo Dili, sa kay ang muangkor ko sa ang ako imo mo dili dito man ba ni Greek? ako, may isa pa. Dili. Dili Mo man ni naguktot ka. ako. Paminaw sa pangutana. Ni angkor ko sa imong gibasa nga Greek di ay ang nag-pronounce. Mo nang kung Grego, imposible mag-in-English tong Grego. So ang sa English. pangutana, Ano sa pa? nganong nakaporma man ang mag-Grego Yahweh nga wa may alpabito sa Grego nga YHWH nga puro consonant o vowel nga A og A. Giunsa man na pagbasa sa Grego nga Yahweh nga English man ang Yahweh. Okay. Husaya ni ako'y butang. imong gikuan. Ako'y butang. Kaya ang imong gibutang Di, ako sa'y mga butang. Grego ang nag-pronounce. By- Ang pangutana, unsa lagi ang alphabet nga Greek. Among sa to ba ka? Unsa Ah, lagi sige, sige. Ako'y from alpha to okay. omega. Wala Ug naabay YHWH sa alphabet nga Grego. Paminaw sa ang gisulti pronunciation. Ang wala mo ba mabantay pronunciation? Ang pronunciation Dili man pwede ka makapronounce o wa kay mga letters. Ay sagsapaw. Di man ka pwede Ay, makapronounce sagsapaw o kay lagi. letters. Ay sagsapaw. Balik ko na Ay, ko kay sagsapaw. para makuha nimong tubag ba. Ay sagsapaw lagi kay kabalo na kus Balik ko mangutana. kay nato kada. Dili Mr. Bahinteng, di ka makapronounce og words kung dili ka moangkor og letters. How come nga giingon nimo ang mga Greek nagpronounce og Yahweh? Nga ang Yahweh that is English alphabet, konsonante, vowel English. Okay. Giunsa man to sa Greek nga nakabasag Yahweh, nga wa man sila alphabet nga YHWH. Tubag. Okay. Unsa man Tubag. ang wa pa ko unsa man lagi ang alphabet sa Grego from
Tubaga. From alpha to omega. Memorize Okay. na daw. Ug naabay Dili wa sa is, daw. Dili is yung memorization ang entire alphabet. Ako lang ihatag ang litra nga mo equivalent sa Grego, sa Yahweh. So, sa daghang mga, kung basahon nimo sa Wikipedia, Sakpa na. sa Wikipedia, paminaw sa, nakaspell dito ang ayuta, epsilon, alpha. Pronounce Yahweh. Pero kung ari ka sa English, ang consonantal equivalent nga YHWH, gibutangan siya og A og E to make similar to the pronunciation of the Hebrew name of the Heavenly Father, Yahweh. To make it similar. Okay. Wala na mag-ingon nga. Katulad. Kinsay una. Okay, sakpa na gid ka. Sakpon. Sakpa na gid ka. So niingon ka nga ang Yahweh substitute lang di ay o similar sa Hebro. So nasakpa na ka. Kapareha na po dahil na Lord ka substitute. Aper Mr. Fighting. Aper. Dili pwede. Ni gawa sa imong baba, ha? Ni gawa sa imong baba Di, nga pangutana. similar. Makapareha lang. Substitute daw. So nasakpan na ka nga ayaw lagi kontra-kontra ng substitute. Kaya mismo ikaw ang imong Yahweh sabrapod sa dito sa Hebro nga name of God, which is English man ang Yahweh. Okay. Murag Ako na po. nagka-English, Hilom na. Nagkaipit-ipit rin Ay na. sapaw. Hilom ha, ay sapaw. Nagkaipit-ipit yun. Sige. Ang YHWH nga ilang gibutangan A og E to make similar ang boti pasabot by way of transliteration. Kung ikaw mag-transliterate, ma-force kag butang og vowel to make same pronunciation. Dili para sa Lord. Nga wa gyud magsiyang kamay. Yahweh nga Lord. Wala siya'y labot sa transliteration. Ang nakabutang dia A og E sa YHWH just only to make similar sound or gitawag commonly as transliteration. Dili substitute. Paul, wa na gyud magkadimao Mr. nang imo isa pa Bahente. kumahuman. Dos Wa minutos, magkadimao. Wa magkadimao ang imong sabot. Isa pa. Wa Di pa ba man naman tayo time? Time na, time wa man mo inog time god. Ikaw Time na, ang time na. ingon diag time. Mr. Bahenteng, Sunod. Last question. Kaya na pa sunod. ayaw may ilara sa word nga transliteration. Ang transliteration, gisulat nga wala hubara. Ang translation, gihubad ngadto sa pinulungan, lahi nga pinulungan. Ha? Os mo na ko ha? Ang translation, gihubad sa laing pinulungan. Translation. Nga equivalent dito sa iyang gihubaran. Ang transliteration gibutang nga wala hubara. Nga no moingon ka man nga ang Yahweh transliteration, nga ang Yahweh English man na. Miingon man ka nga ang divine tetragrammaton is yod he waw he. So sa ato pa kung transliteration yod he waw he, dili ka Yahweh, kaya ang Yahweh translation. Mali. Nakasabot ka, Mr. Benteng? Nakasabot ka, ha? Ako na po. Okay, sige. Mali, wa magkadimao ang pangutana. Wagin magkadimao. Ang pagbutang na to, ang word transliteration from the verb transliterate. Translate, ang word transfer. Ang literate, litra. O, karon, ang yud, dito sa Hebrew nga yud hiwawhe, ang yud per syllable, ya. Pag-abot sa English, ka nag-sound naman sila ya, pag-abot sa English, ang equivalent sa yod as transliteration is what? Tungod kay naa sila sound nga sa yod, sa syllable, pareha sa hallelujah. Mao nga ang mabutang diri, butangan ko siya to make similar sound kay maunay tawag transliteration. Transliteration means, unsa man, akong basahon ang transliteration. Ang transliteration gibalhin ngan gipabilin ang samang litra. Mao na ang transliteration. Ang translation giusab gyud ang word. Gipahaom sa masabtan sa gihubaran. O sa Paul, kayo So, mahuman Paul. Ano ta ko sa padili? Nakuto pa ka? Dili, hindi. Nangita pa ka? Si Brad Paul, lima na kapangutan na. Doon na sa iluha. Nana. 5 na siya. Okay. Last na niya. Sige. Paminaw sa ha. Kini, 5 na. ani ang mabasa sa transliteration. Sakto na Brad Paul. Kay Murag. From the Ipit-ipit word na. transliterate, to replace letters of one alphabet by letters of another with the same phonetic sound. Oh. So, ang buti pasabot,
basta mo parehas yung sound, ay sagsapaw lagi. Unsa to nga dictionary? Kay murag di man dictionary. Biyo sa to nga dictionary. No. Dili ta sa dictionaryo. Dalo niya lang. Okay. Bisan diri sa, kuha man ni siya nga, na may referensya ni sa ubos. Nera, oh. The New Webster's Dictionary of the English Language, page 104, copyright 2004. Na ikang Edgar ana nga dictionary, Edgar Laugan. Kanang the new, mao na ang gisulti. Ang point, isa irog sa kay maglami ta. Ang point nga wa nimo masabti, ug wa gan magkadimao imong pangutana. Pag moingon kag transliteration, nga mo sama og sound. Kaya nga ang English spelling sa Hebrew nga Yahweh, na may ilang sound nga Yahweh, pagbalhin sa English as transliteration have the same phonetic sound, Yahweh. Sunod pangutana, kanang mamao pagkapangutana. So kadto pag-ingon nimo ganin nga ang Yahweh is similar o equivalent sa Hebrew. Similar sound. Lagi, similar sound lagi. Oh. Similar sound og synonymous, equivalent dito sa Hebrew. Last na kanay sunod. Imo gitong barugan nga mao na to imong posisyon. Sumala sa Imo naman tong nasulti. Di ba? Niya pag Ang Yahweh English na nga alphabet, English ang konsonante, English ang vowel letters niya. So similar lang o equivalent dito sa Yud He Waw He sa Hebrew. So pangutanan nako, mao na ba gyud to imong posisyon kay basig mausab na pod may sunod bulan. Mao na ba gyud to? Nang sunod bulan man gani amang koron. Wala lagi, sunod tuig. Adyo pabutan tuig bulan So, niya. tubag, so mao na tubag. gyud imong posisyon, di na gyud mausab. Basi tubag. tubag Basi na sa mga referensya. Last but Paul. In fact, nagani referensya that Yahweh is a transliteration of the Hebrew Father's name. Last na. Na mga referensya, transliteration. Kaya nga, asa pa, mukidhat magkadiha. Ang punto, wa lang mamaoni mo pagsabot, kundi sa pag-apply na ko paggamit ang word transliteration. Same phonetic sound. Kaya nga, ang pagsulat sa ya, pagani daan, nakabutang na ang Y, exact and complete and correct equivalent of the Hebrew letter Yud. Okay. Last question. Okay, last. Nahibalo ka ba, Mr. Bahinte, nga kining name doon nagitawag proper name o common name? Murag Pag ingon mabang. nato nga Lord, that is common name. O yun kabakan ang Lord name gihapon pero common name lang. Yes, common. On the other side, Okay. title. Ay, isa pa. Okay. Ang Lord, sa grammar, sa noun, common name siya. Pero sa iyang gamit, title. Kaya nga, dito na erroneous ang Lord. Kaya niingon man sa Hebrew, Isaiah 42:8, Ane Yahweh Hoshime, pag-abot sa imong Biblia, I am the Lord that is my name. Pak! Tihang na itabo. So, guba ang gipatuo sa simbang katoliko. Kasi sila maoy na authority pag-translate, erroneous. Naapata sa ngalan sa mana. Okay, si Paring Kalina Paul. Salamat Bahinteng. Salamat Paul. So, salamat kayo sa tanan, no? Nindot juga ni. Barkinet Joseph Aboyabor. So, kining among giilang Lord sa Hebrew ani Adonai. Mao man among giila. Kanang Lord mao na ang Adonai sa Hebrew. Karon, kuningon ka nga erroneous ang Lord. Unsa man ang sakto nga pagkasulti o pagka translate ani kay sa among gituhuan ang Lord Adonai man. Kanya naman na sa Hebrew nga Adonai Yahweh. Mao man ay gibutang dito sa Genesis 15 bersikulo 2. Karon, ang akong pangutana, kung sayop ang Lord sa among pag-ila ni anang Adonai, unsa man ang equivalent ani nga word? Kanang Lord kun dili ang Lord unsa man? Ang pangutana, wala mo igo sa isyo. Ang isyo nako is about... Ayaw sa mihong Ay, isyo, sa kini pa. mo magag-Lord. Sayop ang Lord. Paminaw sa. Wala ni mo makuha ang presentation. Ang pagkabutang sa Lord nga sayop
tungod kay sa placement dito sa Hebrew tetragrammaton. Na may panahon nga nagtapad Malagi. ay sa tapaw. Nagtapad ang Adonai o ang Yahweh. Wa ko ron maghisgot sa tapad nga Adonai. Naghisgot ako sa tetragrammaton. Ay sa kibag. Sa tetragrammaton nga pag-abot sa imong Bible, Lord ang gibutang. Ayaw kog pangutan anang tapad. Kay dili na mao isyu pa nako. Dili man ang Dili, isa pa. ang Lord may akong gikuan mo nang gibutang Di, diha nga Adonai. Dili, Unsa dili, may isa pa. value anak ko Dili sayop na. na. Issue nako. Ang issue nako nga ang pagkabutang sa Lord din na sa imong English nga ang didto sa Hebrew ang tetragrammaton nga yod Yahweh. Ang imo karong gipangutan na agtapad naman ang Adonai. Busan mo pangutan na dili sibo sa Mao imong gani presentar. kay ang among giila nga Lord sa Hebrew ana Adonai. Dili lagi na Adonai Mao kay lang- tetragrammaton. kung dili na mao ang Lord, unsa man na? Okay, Kung balik dili na mao ako. ang Lord, Ah. unsa man na? Kuman ako nag-ingon Yahweh. Kaya ang placement dito ana 6,823 times ang tetragrammaton na nahimong Lord sa imong English. Ayaw pagdagan. Ayaw sa. Ang buta ko ipasabot. Unsa man ang Lord. Dito na sa Hebrew Yahweh. Lamang ang Lord substitute mo nung kung naging erroneous kay ang Lord dili siya personal name. Title siya. Binisaya Ginoo. Ni naunta siya kung personal name pang Ginoo. Ako si Ginoo. Ako si. Pero ang ibutang ako ang Ginoo. So ang Ginoo title dito sa Hebrew personal name sa imong Bisaya ang ako ang Ginoo title na wrong na gani sa personal name to title. Mali na daan na imong Ginoo. Kaya imong Biblia mali. Refer man na dito sa Yahweh. Wa man ta reperado man na sa Yahweh. Kung ingon ka nga Lord, reperado na ni Yahweh. So ang amo ani paggamit namo sa Lord is sa Hebrew Adonai. Kung sayop ang Lord, unsa may equivalent ani para nimo kung sayop ang Lord? Mali akong ingon wala mamao ang imong pangutana. Di ka kahataga na. Gito pag na kanako. Kung diha sa imong Sige, English nga Lord, ang tuwa lagi sa Hebrew. Gito pag nakaon, ang tuwa sa Hebrew Yahweh. Mali lang imong Lord kay substitute. Mali ka substitute man na. Sige. So ano kanimaw imong pangutana ron? Kung sayop ko, mas labaw po siyang wa, kay ngano man, wa man po siya kaibaw kung say equivalent sa Adonai. Kung dili, Lord, dili mo po siya kahatag o kung say Adonai. Sayon to bagon pero di kaloy. Ang imong Adonai nga pangutana, sayon kaing tubagon O, ako. unsa man lagi? Pero wa ko mutubag kay ang akong gipresentar ang tetragrammaton. Manong dili man Di ka ba mo nangutana? nga mal value man na sa Lord kay Adonai. Kung nakasabot ka sa idea, Tubagan niya ako pangutana. Dili. Ang value sa Adonai is Lord. Gigamit sa mga Bible scholar nga gihibo na siyang Lord imbes Adonai from the Hebrew. Kung sayo para nimo ang Lord, unsa may sakto ani? Mo ni tubaga. Dito ba nako? Mo na gitong Yahweh, humana wala ka kasabot. Wa ko moingog Yahweh lagi. Pamina sa Adonai diya sa kay diya sa Jewish Bible. Kay sa Jewish Bible diya sa Genesis 15:2 nagisgot og Adonai Yahweh. Karon reperado man na ni Yahweh. Karon kanang pagtawag nato og Lord, reperado na sa Adonai dito sa Hebrew. Kung sayop ang Lord, unsa may sakto para nimo? Mo ni akong pangutana. Tubag. Base sa akong presentation, ang pagkabutang sa Lord substitute ra siya. Ang sakto, tubag ha? Substitute sakto. Mabisa. Ang sakto dapat Yahweh. Basa-busa na ipipila sa Catholic Bible, Yahweh gyud ang gibutang. So, Kaya nga ang imo lang pangutana, wa nimo makuha ang gipresentar nako. Tulo. Wala lang mamao. Tulo pa. Kay dili ang Adonai. So, Moy akong gipasabot ha, dili ang Adonai moy gidil nako. Ang tetragrammaton nga nahimong Lord sa imong Okay. English Bible. Last question. So imong English Bible. sige, ron, sige. Dakong bakak. Masayop di Dakong ay sayop. ang usa ka butang kung substitute. Kung adunay maestra nga ang iyang advisor na wala, ang musubstitute, sayop di ay ito. Allah! Ha? Sayop di ito. Kay substitute man, sayop. Okay. Tubag. Duhay tubag. Kung dito sa maestra, sakto. Pero ari sa pangalan, paminaw ha? Basta pangalan, ang issue diya, translation o transliteration. Asa? Sa tapaw. Pag moingon ganitag transliteration, Ay! Ari Gamaliel! o translation, substitute man ang nahitabo, mugula nga mawala in town ang tinuod nga ngalan samahan. Di na masampit kay ang substitute na gibutang, oh Lord, ang Hebrew, hallelujah, ang Ya, short form sa Yahweh, dalagon si Yahweh, imong English Bible, praise the Lord. Substitute! Okay. So, karon karon bakak. asa man pod sa mga dictionary nga ang substitute sayop. Be. Mga na. Kay sa ngalan sayop. Be, kana referado sa ngalan asa man diha sa Biblia sa mga
dictionary nga ang substitute sayop. Okay. Sige, erroneous. Okay. Sige. Wala ko'y gibasa kaganiha, kay dili man na maoy akong diling. Paminaw sa ang pagkabutang nga niingon kog sayo, gumikan Okay. kay substitute. Wa ko maingon kay mabasa nga naay libro nga sayop ang word substitute. Okay. Kung dili, ang iyang pagkasayop kay nawala ang ngalan sa man nga Yahweh, di na nimo malito. Kay ang gibutang, ang dili na mao, ang dili ang ngalan, ang substitute diha o nanukad maong niingon kog Okay. sayop. Sakto na pa, Ayaw Jay. ko pangutan na referensya. Sana Sakto na, man pre, akong gipasabot. Ipit-ipit na yun. Naipit naman yun eh. Wala ba isip kinasayunan? Asa, naipit One ra gyud plus kayo. one, Raymond Pangutana, Sige, sige. Loy. Sige, Naipit ra gyud kayo kay One plus one abi na na na. ko og adun na ang substitute parte sa ngalan. Nangutana ko sa mga dictionary nga kung ngalan mo ay i-substitute sayop, wa pa ikahatag. Karon. Kay nagamit magag Hebrew Bible, Hebrew magyugahani. Be, pila man ka libro diha sa Hebrew Bible? Pila ka libro? Dili na irrelevant question. Dili kay para magpasukot ko sa mo sa Hebrew Bible man. Ah. Eh, sige, Katapusan katapusan mo, Hebrew Bible. katapusan na nako ni para Ah. may baw kay ako. Sige, Sayang tubagon. kay nga akong pagtuon sa Tubagon ako ka. Kaning Tuganime. mga Tubagon ka. Tuganime. tuganime. Oh, sige, tuganime. Sa Hebrew Bible, 24 books. Unya ila ang original ana is 22 books. Nya 24 books. Tungod kay for example, 1 Samuel ug 2 Samuel 1 book ra na sa Hebrew. Kanang minor prophets, 12 minor prophets, 1 book ra na sa Hebrew. Kaya nga ang tubag nako duha, ang original 22 and then na gibuwag na himong 24. Kanang 39 books na sa English, sa Hebrew 24 commonly. Okay, mayan tubag. So salamat kayo sa iyang sayop. Kaya Oh, nga ayaw naman, naging sayop, ang dawa. 24 book sa Hebrew, adunay the 12. Unsa man ang the 12? Oy, pagtuon sa oy. O daghang salamat. Okay, salamat pa rin kayo. Asa? Mura Ato naman yung sunod si personal Brad Ryan. na nakisika, Loy. Ato yung sunod si Loy, Brad ayaw Ryan. ba personal, Loy? Gamaliel. Kaya wala na. Patindaghan ng referensya na 24 books Evangelist sa Emmanuel, Hebrew. ato i-recognize. Ayaw wala pa personal. Gamaliel Beltran. Ayaw halang. Pwede ka mo doon ka rin. Sige. Ano naman? Kabalo ka. 24 books. Oh, tanawa si Ryan, 24 box. Correct ka yan. Okay, pareha Si Kaloy, wala lang kabas. Wala lang Dali, kabalo. Gamaliel, Okay. Sige lang, So, salamat yan. akong potana, ako na lang kagitabangan kay naglisod kag Adi na maglisod. Duha magani akong gitubag. lagay, Ang lagay. imong, isa pa, kanang menggo ka naglisod ko, binuang ra na parang imo kong iduot. Duha magani akong gitubag. Primero 22, Okay na, nag-extend sa 24. okay na. Kanya naglisod. Oh, gamay. Simple. sige, Kasimple. Okay, so may gabiis pa no. So ako yung mutana ni Brad Sunod, Painting, ikaw, kan Brad mangutana. Painting. Sige. Bro, akong putana mao ni. Ang imong gipamahayag ganina dapat Yahweh ra gyud ang itawag. Sayod ka ba kung kanus gigamit ang word Adonai or Elohim? Sa Biblia, kung refer sa amahan, mabasa na nimo ang word nga Adonai. Na ay mga text. Isa pa. Nasayod lagi ko, nasayod ko. Di kanus wa ko. What century? Okay. Kung ari ka manukad sa Hebrew, because gigamit na sa Hebrew, panahon pa ganing Abraham gigamit na, panahon ni Moses gigamit na ang Adonai. So the time of What Moses, year? ang What tubag year? ako. What year? Kung ari ko manukad panahon ni Moses, si Moses na tao 1520. Siya, nagsulat siya sa Hebrew Bible around 1400 BCE. Mauna ang date in the time of Moses. More or less, 1400 BCE. Sunod pangutana. More or less. O yun ka ba? Nga in the year 6 BCE and the 3rd century giundang ang paggamit sa word Yahweh. Okay, tubag. Uyon ko. Oo, yun. So, Qualification. Kaysa usa ka encyclopedia, walang na kumadala kay di malagi ni debate. Yun. So usa ka encyclopedia giasoy. Nganong giundang nila ang paggamit sa paglitok sa Yahweh tungod kay gigamit na sa mga pagano ang Yahweh sa mga magical purposes. Mauna nga inig litok nila ilang gitaguan, ilang gamitan ang pulong Adonai. Pero dili na maoy real di sa Bible. Paglikay lang nga dili unta mapanamastamasan ang Yahweh kay gigamit na sa mga magical purposes mauna. Uyon ko. Ikaduhang pangutana. giundang gyud nila sa ngutana nako. Kani ko mutana with dapat ni clarification sudod. Ang alpabetiko o alphabet sa mga Hudiyo is walay vowel. Kanus aman dunay vowel pointings or pagbutang, pagpasibo sa mga litra sa i o na lang masabtan kanus aman. Duha ito ba? Mm-mm. Unang tubag,
ang vowel pointing 7th century AD. Invented by ang pagbutang sa mga vowels by the Masoretes. Pero unang tubagid, pinakaunang hitabo, dito sa Paleo-Hebro na ay gitawag sa Latin og matres lectionis. Nagitawag sa Hebro og imkeria or imot keria. Ang bot ipasabot imot keria, adunay litra sa Hebro nga gitawag nila matres lectionis nga semi-vowel and semi-consonant. Alef, yod, hi, waw, o agi-apel pagani ang ayen. Kanang mga litraha, makita nimo na sa Hebrew Bible. For example, Bereshit bara Elohim it hashamayim, we it haarit sa Genesis 1:1. Tanawa ang Bereshit, tanggala ang vowel points na ang yod. Ang buot akong ipasabot, ang tubag nako matres lectionary sa Latin, sa Hebrew imot keria, unya ang vowel pointing sa Tay. Hebrew 1 minute nikitot na. 7th century AD. Layo na kay ka. Katapusan Layo na na yan. kay ka. Brother Yan, Ang ako katapusan. gipangayo nimo is kano sa imo gitubag is the 7th century by the time of Masoretes. Ang 7th vowel century pointings. Vowel pointing. Sumupay pagsod. So Y, yod, gisod ang A. Pagsuwat pag-pointing man, pag-writing. So yod, ya Yahweh. Subot pasabot, diha pa na-create ang word nga litra nga Yahweh in the 7th century. Dili. Ang word. Pag-write. Di. That is only speaking man. Dili. Di ba, matod pa mo is the pronunciation. Sige, Pronunciation. puli-puli, tubag. Kaya di ba, sa ang pag-transliterate, pag-translate sa moong letra, kanang binasi sa unsay isulti. So yod he. Dapat kaya nagbasa na is, yo sud ani mo a, ang yod sudlan nimo og a, may man mang yuda na. Yuda na. O silbig mo na ito pagbasa. Pero ang punta is kanus ay sa 7th century. Therefore, ang Yahweh gisulod ang gigama in the year na 7th century. Ang pangutana karon, awahin na di kayo na gisuwat ng word nga Yahweh. Tubag. Dili awahi sumala sa imong gisulti. Di kay 7th century na matod sa mong tubag. Katubag ko isa. Katubag ko. Puli-puli. Nga naman, ang pagbutang nila og vowel, wala magpasabot nga maupay pagtunga sa pronunciation. Panahon pa ni Moses, panahon pa ni Abraham, ang matres lectionis kung writing. But bisag di pata maghisgot og writing, it was already pronounced as Yahweh originally. That's why, dito sa vowel pointings, ang pagbutang na lang sa vowel pointings, awahe. Pero ang sound, diha na nga Yahweh. Okay. Di last. Follow up sa itong ganina kung tana. Ah. So, unsa mag-sakto na itong gamiton? Ang Yahweh or ang Adonai? Tubag, Yahweh. Kay maoy iyahang sound and pronunciation of the Hebrew tetragrammaton. Okay. Yud hiwawhe. Ang Yahweh. Pronounced in Hebrew as Yahweh. Di, Kana, last isa pa. pala. Kana mo'y sakto, mali ang Lord. Ang Adonai. Mali ang Ginoo. Karon, matod pa sa mga biblical scholar, ang Septuagint version was used by Jesus Christ. Naabatay mabasa sa Biblia sa New Testament nga mingon si Kristo nga sayop kaning word nga Adonai sa tawag sa akong amahan nga dapat ang gamiton Yahweh lang mao ginay tinuod ngan sa akong amahan. Dapat tayo mabasa sa Biblia. Litra por litra sama sa imong gusto, dili Oh. na watay mabasa ko. Way mabasa. Ato ba? Subot pa sa si Kristo. Wa gyud magsugo nga Yahweh ra gyud tawag. Puli-puli. Kung tawgon ang langitong amahan og Adonai, dili na referado sa Bible ha. Kung tawgon siya og Adonai, dili na referado sa tetragrammaton. Kay ang Adonai more than 300 times na address sa langitong amahan, pero dili ang tetragrammaton. Okay. Karon, ang nahitabo mauni. Nga mismo gani ang manluluwas si Yahshua sa Matthew 4:4 katong miingon siya Wara. ayaw Dili. tintala ang Ginoo Wala ng layo na. Dios. Ako pong tana ba is miingon ba gyud si Kristo nga Wala lagi sayop man ang motawag tag Adonai. Wala lagi kayo mabasa. Nga Yahweh ra gyud, wala mabasa. Away, mabasa. Salamat at sa sabta nato nga wa okay. gyud gikan sa baba siyang amaha sa anak nga bawal ta motawag og Adonai. Okay. Kitabag na nako, wala mamao. Next question. Tetragrammaton ako. Ayaw gisago lang di tetragrammaton. Dunay duha ka pangutana Wala. sa isali, duha ra kuno. Kinahanglan iisod nimo sa isyo. Nakapila. Ayaw pangutana og nikawa sa tetragrammaton. Okay. Ade, mangutana. Okay, ang sabot ani magpahayag nya pangutana. Ah. So kita ba nga nakatuloy ko tulunan niyo nangutana. Bisan pagpila sila magtabang gamot tubag radyo ko. Manang, ilain na tali ng injong daghan mo tana. Meron niya. Okay. Ayaw Ako sa na pangutana. pangutana dito. Duha ra pangutana. Dora, first question. Ilan po nila? Duha. Okay. Akong basahon nya ani ko mangutana. Sige, larga. Sa Juan 19:20. Daghan ang mga Hudiyo nga nakabasa niini kay ang dapit diin gilansang
si Jesus dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebro, sa Latin o sa Grego. Okay, Hudiyong nakabasa ha. Ako ano ko supak anang Yahshua kay matud pa nimo Hebrew word na siya. So karon inigbasa nining duha ka pinulungan Latin o Grego, basa pa lang ha dili gihubad, basa sa lang. Masabtan. Makuha mo gawas ba ang word nga Yahshua sa Latin o sa Grego? Brad Presi, ang ako rang gipresentar ang tetragrammaton referring to the Father's name. Nangutana na karog son's name. Di sa ako mutubag kay ako sa imamahayag. Laing pangutana. Ang imong pangutana tuwa ka sa son's name. Ang akong gipresent sa Father's name. Pangutana ako sa Father's name. Di pagbasa sa lang. Pinulungan man Dili lagi ang imong pangutana Sali, di siya nagduong mutubag. kag son's name. Father's name pa man ko. Unya na ng son's name kay. Pagbasa pa lang, di man ngan jod. Pagbasa Di ba? lagi dili mao ang Pagbasa ba? Kung mabasa ang basahon tong Latin, nga gisulat na to, mo gawas malitok bang word nga Moderator's Yahshua. time di siya motubag lagi kay Sans pa imong gipangutana. Father pa man siya. Dili sa niya tuwag kay si Kristo man na, anak man na. Di ka kapugos. Laing pangutana. Magsugod tayo Sunod. ni, debate tayo ni ha? Okay, ikaduhang pangutana, aron dali. Ipamugos man yun nimo ng Sabado. Kay natakdan ko nidis nimo. Nga atake na mo po ang Domingo. Karon mangutan ako. Kinsa man jud nga ngalan anang mga adlaw? Kay ikapito man jud ang Sabado. Naka-timing po mo ba? Kinsa may gangalan ana? Tubag ako. Aron madali ta. Di Mga ko man tilas. ang ngalan naman samahan mo niya sa baddo naman ang pangutana. Pero sige na lang kay murag last naman po no. Ako lang tubagon. The first time nga na-mention ang first day, second day to seventh day sa Genesis chapter 1 pag-create. Ang langit ng amahan sa paghimo niya siyang gihimo sa unang adlaw gitawag sa Hebrew Yom Rishon. Naa na sa Hebrew Bible. Sa ikaduhang adlaw mingon sa Yom Sini, Yom Silisi, Yom Rebii. Sa ikapito, Shabbat ang gibutang. Ang naghingalan, ang langit ng amahan sa Hebrew. Ang mga writings karon nanundog na lang sa Hebrew. Kaya mo adto ka sa Israel, ang name of the days of the week sa Hebrew, Yom Rishon, Yom Sini, Yom Silisi, Yom Rebii, Yom Kamisi, Yom Sisi, Shabbat. So, ang tubag na ko, langit ng amahan mo yung Okay, nagpahilaw na. so- Wa ko mangutana yung ginganlan karon ko kasabot yung ginganlan. Ayo sa mao na Kana bang giingog Lunes, Martes, Miyerkules, mao nay gusto nako. Kung iabot man kanimong ngan last na to sali. Assignment na to niya. Assignment. Kung saan man kataon oy. Ang ngalan ba nga? Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules kana sa pangutan. Tubaga, ikani abot ka ng ngalas amahan. Ngalag gagalan ang amahan ng adlaw. Di man ang Okay. imong pangutana, kinsa may unang naghingalan Moderator's sa mga time. adlaw sa Moderator's time. semana. Second stop. Di ba ang Lunes? Ang Lunes nga. Sige, sa Lunes na punta. Domingo, Lunes, Okay. Martes. Ayo sa Toro to 20. So, ato ta sa Domingo Lunes. sige. Assignment, for- assignment to, assignment. Okay. Wala man ako madala ang encyclopedia. 4th century. Assignment. Ginganlan din ha og Dies Solis sa Latin. Pag-abot na sa English, og ari ka sa history, og kanus ang nagsugod nga na English language, ang history nagtugan early 4th century AD. Okay. Diha nagsugod ang English language. So dito na po sila later on nga mo adapt na sila og Sunday. Pero ang Sunday modern English, Okay na. sundaig na sa Old English, sundaig. Okay. Sunday. Okay. Next. So dito na sa English language. Kadua ka pero time sa Brad si Beltran. Brad Beltran, dahil mangutana Brad Beltran. Mo present ka? Anak kay i-present. Ada pa pangutana. Abi ko mangutana ka. Sorry kayo ko. Abi ko ayang statement. Amo kore ka. Di sa ka mangutana lagi. Sa mangutana pa masya. Abi ko mangutana ka. Kerisa. Pangutana ko sa mga pastor ba? Time sa Brad kay di pa abi ko mangutana ka. Siya may mag-present sa kuha niya. Pwede siyang i-process sa nomination. Sige. Siguro pagkahuman. Pwede pa sa pangutanan ko lang. Sige, Mangutana sige. ko sa mga pastor ba? Okay na? Sige ikaw. Matod nimo ang Yahweh English, tama ba? Tama? Katunga tama, katunga dili tama. Tadi kanang Ay, sure tama ba? ko. Kanang sure ba? Kanang sure. Asa ka? Manaos Kay mo sad. tag ang Yahweh English, kung ang spelling nimo gamiton ang litra nga YHWH. Pero kung gamiton nimo ang Hebrew nga spelling, nya inig sound dito, Yahweh, originally Hebrew gina siya. Okay, kay naman ko Hebrew karon. Unsa may Hebrew kay tunga maka ng Yahweh.
unsa may Hebro sa Yahweh? Unsa may Hebro? Yahweh. English magana. Transliteration man ang English. Transliteration ang buti pasabot o gisuwat mo sa English ang iyang litra English letters pero ang sound Hebrew. Pareha ba ng Abraham? Pareha ba ng Abraham? Inigsuwat mo sa Abraham A, B, o A, Bisaya na o English ba? Pero ang sound nga Abraham Hebrew. Ab meaning father. Raham meaning multitude of people. Abraham means father of multitude or father of many nations. So the word Abraham is a Hebrew word, Hebrew sound, Hebrew pronunciation. Pag transliterate pa, English transliteration Abraham. Like sa Yahweh, English transliteration. Okay, kanina lang Lord, akong pangutana ba? Oo. Kabalo ba ka unsay Greek sa Lord? Kabalo ka o wala? Kabalo. Unsa man? Okay. Unsa? Kyrios. Sure ka? Mag-qualify ko. Mag-qualify Sure ko. ka? Di, sure sa. Mag-qualify sa ko. Kana, sige. Pagtindaghan na. Nakoy Greek na rin. Kaya bisa pagtanaw na ko ng mga Anjara pakita na. kanang tetragrammaton ang ibutang sa Greek Kyrios. Naman ko Septuagint version. Sure ka nga God akong ba Lord or God? Kana God. Di na ayaw sa nang gan. Saag-saag man ni oy. Lo. Ang imong pangutana ka na ako unsay Greek sa Lord. Ang gitubag ka na ko Kyrios. Or sa ubang litok Kyrios. Pero with regard to the tetragrammaton, ug mangutana ka na ko nga unsay Griego sa Kyrios sa Lord didto sa gibutang gisubstitute man ko na sa Griego Kyrios dito ang gibutang. Okay, sunod ako pangutana. Last. Unsa may translated nga gigamit sa Unsay translated nga gigamit ba or dali Translation. nga may translated sa Koreos. Oh, na nakabutang diri ba? Nasayod ka ba nga ang translated nga gigamit sa Koreos kay God nasayod ka ba o wala? God? Yes, God. Mali na siya. Napagtanawan. Mali na. Binuwang. Ay, sa mali. Ayaw sa pagsapaw. Ay, pagkita. Tanawa, bro. Nagtubag ko. Tanawa. Nagtubag ko. Ay, sapa. Okay. Na. Sagdi. Kanang iyang referensya di ka mao. Di ka Ay, mao. sa pamutubag sa ko lagi. Ang God. Ay, ang God sa Griego, Theos. Ang God sa Greek Bible, Theos. Nangutan naman kag Lord, Kyrios. Ang imong referensya di mao. Sakto, curious. Di mo. Tanawa. Sa pagaling ka Di lagi na mao. Tanawa. Bebe. Tanawa. Basahon ako ng Tanawa. Bible. Transliteration, tanawa. Sige. Nasipyat on. Ang Kyrios man na. Unsa man na. Mao bito na yung Na transliteration, Kyrios. unsa din na. Unsay translated akong ipangutana niyong kadili. Ang Kyrios lagay mo i-translate ang Kyrios. Mao gani na akong ipangutana Unsay kay mao na imong giingon. Puli-puli. Unsay translation, transliteration. Transliteration Sa God, sa Lord dere ba sa Lord. ang transliteration sa Lord. Ang Greek sa Lord kay imong giingon dere Koreos. Serious? Inood di ba? Transliterated kita ka. Sa word Kyrios lagi translation substitute na sa dito sa Greek. Di ba ako nagigipangutana ang transliteration nga unsa man ang translated of count unsay nakabutang. Bulan. Unsa man tubag Sa Kyrios. unsa Kyrios gyapon. di oy na unsa. Tanawa. Binuang. Di tanawa. Sa. Basa. Pero now Nara ang Greek lexical Greek Kyrios. Imong basa. Transliteration Kyrios. Sige, tiwa Part translate of its noun. sige. Phonetic man eh. Iwasat. Phonetic Kyrios. Sige pa. Definition. Definition sige. Lord, Master, Sir, the Lord. Sige pa. Asa may mo Tiwasa. Lord na imong gibasa, Lord. Sige, tiwasa man. pa gyud. From Kyrios. Ang usage. Pangkoros. Ang Supremacy. Translated ka na last di basahon. Usage. Supreme in authority. As noun. Controller by implicate master. Asa man mo pangutana? Mani basa. Asa man? Tiwasa. Lord. Usage man na. Lord, basa. Ay, nangutana ka na ako. Basa. Transliteration. Na imo kong gamitan o Di man usage. basahon. Okay, last. Ayaw ko gamitan usage. Pataka man na. Okay. So, murag wala yung mga mamahayag na. Pataka man ang gamitan na. Sige, mamahayag na. Mamahayag siya.
Oh, sige, pwede pa siya pangutanon. Oh, sige. Sa man eh? Sa Kariban, sa Kariban. Oh. Naay, Ha? magutan na? Linggo sari. Kaya siya sa kuno yung una. Ah. 5 minutes naman siya, 5 minutes na. Asa man? Bala mo pahiyag na siya. Di, tama na ko, asa man? Oh, wala ka. Wala. Ah, sige.